Pwede ko mangutana, sir? Unsa may ato ni mo dong? Kuan man gud, sir? Nasaag man gud ko, sir? Unsa ning lugar ha diri, sir? Kuan man ni diri dong kanang Sitio Pag-ibig, Barangay Pinapaasa. Siguro nagkagaling kayo ng syota mo. Ay, grabe po ni mo, sir. Wa bay ko magbinuang pangutana, sir. Pero ako ro gyud gibinuangan. Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain. Isura ning mahigugma to, no? Dong, asa man ka dong? Pariya lang mo. Kusog mamiya. Ay, sir, usapan ng gugma ni mo, sir. Unsa na kani lugar ha dire? Napo ko giputana po dito pod. Mura mo pog naulipon sa gugmang giatay. Hoy kamo ha, ayaw gi mo padala sa gugma ha, kay basin mo ron yung hikugan. Ma'am, sir, pwede ko mangutana? Nakasuyop, di mahimutang luyo sa sibudok, dito na siya mag-atang. Murag Batman, kay di makitaan, igduol ni mo di nakamakasagang niya. Naunsa po di sila pod? Mga siga magig mga mata? Uy! Saan yung problema no? Ma'am, sir, wala ba ako'y problema? Ya! Ngayon naman ka na! Wala makakain problema! Yaw sapod! Ay may tawagag ma'am, sir! Boss! Banda ka ron! Ayaw lang po mo pag-inana, boss. Mangutana ra mong ka, boss, kung unsa ning lugar diri, boss. Aw, kana raday? Kining lugara! Sitio Cebu! Barangay Cebu ay mo! Ipisin na sa job, puno ng saya, tuwing kasama ka. Wala lagi ko kasabot ing lugar. Lugar sa nagkahigugma ay, pero gipasakitan ra.